Pagdali po diya, char, kita. Bukat kami ko, Amar. Kasat ada gitaruh nilang mama. Motor, ligid ni. Nagtuyo ki. Nanong mangligis maka? Mangligis inyong mata? Kamu nang nibalabag ani among karsada na kami pa inyong pasangin lang mangligis? Maligsan ko mo, makuha na po niya ning among tigom para sa mong uyab. Galangan-langan na lang mo sa mong atuan. Kabalo ginang magdit pa miron o. Muna sige mo bubalabag ani kasi kikiramig inyong panampalungon. Masuko na to ra mong kadit dito. Ay pa. Bahaw mo diya, daplin. Mga bati ra ba mo kaignahong? Dungangan pagid ana inyong mga sinina ng sus taon. Din kada pag inyong mga dalao. Sus. Balo na lang. Kaulo kayo. Gwapo ra mo kay gwapo mo sinina. Pag kami po gwapo mo sinina, mas gwapo pa ninyo. Hey, sus. Kanang naunga? Gwapo? Ikaw ra kay ngundong. Dapin mo diya kadlangan-langan na lang mo sa mong lakat. Mag-away na po miro ato mong kaditron. Yeah. Ano na? Sakya may kinamli amin tao bulak. Okay, blin times zero. Musakay mo na mo. Kabahuan ninyo. Din ka rin mga sinina. Hugaw kayo na musakay mo. Wag mo na ulaw. Ano yung mga naong? Naabaw mo kayo. Murag tagsa na mo katuig kung walay ligo. Di may pasakay ninyo, oy. Sila sa nila, abi kay na sila yung mutur. Balit bita kong mutur. Huwag mo maulaw ano yung mga nao. Prakay mo dyan. Preksa mo. Preksa mo. Sabat-sabat na lang mo kamong lakas. Uy, galoy mo. Uy! Hoy! Ang gabahan pa unta mo. Pagdali po diya. Char, kita. Bukat kami ko, Amar. Kasat ada gitaruh nilang mama. Puasa ka po yan mo eh. Uy! Naman sa manang duwa? Kapuya, Mark. Kita pagi pengutan unyo takabalo ana. Dala ato na lang do ulon. Tala. Kabuk ata di mong kunahan eh. Nana po ding dua? Nana po ding mga di malasang dagko? Lagi! Mura naman tao mga agta. Sus, narusip. Kalauyan ninyo. Okay pa mo? Sa inyong tanaw, okay pa me? Malabay ko din ako kong motor, hapak ko gini ninyo. Kapoy pa kayo ko kami si pangutana dia. Naman sa manday mo? Munguta na pa, Jud. Not doon ko gasolina. Anya, nga nung wala naman mo sinina. Kadaghana pag pangutana ni mga kunaha. Tugana na lang siguro ni nato. Para kung maluoy, tabangan tagtulutan itong motor. Mayo na imong naunan. Basig maluoy sila nato nga sa kamaturan ba kung anong inunanin na tatong purma. Bitaw. Sige na, tug-ana na siya. Inunanin magunin na hitabo gahapon na mo ba? Gahapon, may panamong dit ataw mo ang kakuyog dito gahapon. Kalipaya pag ginamo. Kunya pagka hapon na, amo silang gidala dito sa kuan. Asa dito dapit? Sa kampuhan. Sa kampuhan. Kunya dito may natulo kay kiniliging kakapoy kayo ba? Kunya ako nahinumduman ako. Ambot ka rin kung saan nakahinumduman eh. Nalimot ko, uy. Ako nahinumduman, nagukas ako. Natulog may. Ganinang buntag, pag mata na mo, yung nawa na may, ang amuang short, o kuhan ka ng Sinina. sinina.
Wala pag di aga akong kwarta na wala O po. apil akong kwarta po gidala. Unya ang amo ko nung sinina mo nabaitan ato mo nagbuan nga. Nako rin na maligyang do ka bukbay, maligyang brief ug short, then sinina. Katuwa na tong suot. Kisa pa man da ito. Luoy kaayo mi. Kaluuyan ninyo sa... Maya! Kailan ba pagkaulago ninyo? Ulagon siyang mata. Kabalogin ng lami, alang agi na mo sudlan unya. Tulura mga idaway to karon sa quarter risa, imo pila to. Usara tawag to nga Mark. Na, usarag to nga, ulag din na. May painyo na maming tabangan us are mo motor og tulod, malipay pa mi. Sali sa, tika pa na kay tulod. Sige na mga gwapo, be good mo oh. Gani, gwapo kayo sila sa. Oo. Sige na tabangan mi mga gwapo. Tulod are mo motor kay kapoy na kay tulod. Sige na. Gwapo ba? Gwapo kayo sila charcha. Gwapo. Che! Gwapo sa inyong mata. Mo nga na magwapo ming namoy kinanglan. Bisag batig yung mignaw. Che! Diara mo. Dari Renard. Basag na ng mga gwapo unta pero mga batig-batasan. Alamar? Bahala na sila. Bleh! Gwapo.